Attorney Rufil Fernandez Panyo, straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa babot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Way paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 7 na. Nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karon nga buntaga mga higala. Bagyong Bising ni balik pagsud sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Straight to the point. Apan ni anam kini og kahinay samtang nag-irog sa northwest nga bahin didto sa Taiwan. Straight to the point. Si Bising mopakusog sa hanging habagat og makaapekto kini sa pipila ka bahin didto sa Luzon area. Straight to the point. Kaya sa ato sugbo mahigala kining Bising day muragwa lang pero nakamugna og baha sad no. Labin pa diri sa may dakbayan sa Mandawi. Unya unsang hitabuan mibalik og sud sa par pero hinuon nagpalayo na sa pagkakaron mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Umikan to sa uwan-uwan nga dani ning mong bagyo mga suking tigpaminaw. Samtang sa pikas bahin, Governor Pambari 4 ni bahad sa mga kriminal nga hunungon ang illegal nila nga mga kalihukan o kaha muhawa sa sugbo. Straight to the Kay point. kung dili lutoson sila sa mga otoridad. Straight to the point. Apil sa gimando ni Bari 4 nga ipahunong mao ang drugas, korupsyon, illegal gambling, apil na ang illegal nga quarrying o illegal mining. Straight to the point. At ang pagtagad sa karon nga buntagas to panuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mas hiring sa mga hospitals nga gidumala sa probinsya sa Subo, pagasugda na sa Kapitolyo. Straight to the Karong point. hapon sa mahigala mao na ang inaugural session ni Ken. Diri sa atong hunta provincial, sa atong kubiran kini mga higala o posible nga doon na dito'y mga isulti mahigala sa Governor Pambari 4 nga paminaon sa atong mga miyembro sa provincial board. Straight to the point. Kining speech mahigala sa gobernador mo ni ang paminaon no sa katawhan kay mag-live ta mga higala o paminaon po sa mga board members unsay mga prioridad ni ini karon nga administrasyon. I-report ni Bari 4 sigurado ko ako i-forecast indiken. Di lang ko mga sigurado kayo 100%. Pero more or less mo gina ako i-forecast mahigala nga iyang i-report ngadto sa provincial board nga iyang gisusi ang mga district hospitals o provincial hospitals. Iyan ang istorya ang mga chief of hospitals o dako gyud kaayog kakuwangan kini mga higalang ato mga hospital sa Sugbo. Straight to the point. Busa mangayo siya mga higala og kini ni ang legislative support. Kay kadto kung paspas mga higala nga pagmando ni Bar 4 80 million gibahin mahigala sa 16 ka mga hospitals. Kitagaan sila mga higala tag 5 million kada usa aron dayon nga maka pamalit dayon sa mga tambal o uban pa nga kinahanglanon alang sa atong mga igsoong subuanon. Kanang tag 5 million kada hospital sa mga higala medyo kulang pa gina. So kinahanglan siya legislative support. Muna nga atong tagaag higayon ang mga sakop sa board. Pinanguluhan may galang Vice Governor Glenn Soco nga mutan-aw unsay angay sa katawhang subuanon. Straight to the point. Kay lisod man kayo sa mapanalitan nila ni board member Bacaltos. O kinsa ni usa ka board member diri sa may first district. O dili sila mo support anang atong tagaan og support ng atong mga hospitals. Ang Mindanilla District Hospital first district ra ba na? Unya kung first district unsa man ang awa ra bay dental chair. Naklaro ra ba na ang away dental chair? Unya pagkahuman pasagdan lang nimo na. Og ikaw may board member diha, okay man, okay ka lang. Di ka lang mo support sa legislative support nga pangayoon unta mga higala ni Pambari 4. Straight to the point. Kanang mga board members sa lain-laing mga lugar, naarabay mga hospital ninyo diha, district hospitals o provincial hospital. Kining first district duha nang naa. Kanang district hospital sa Mindanilla o ang provincial hospital sa Karkar. Nang kung ikaw mo oy kini ni ang Bacaltos day.
Isa man iyang kauban diha sa First District. Straight to the point. Dili mo support, masuko niyo ang katawhan sa First District. Pasagdan lang ninyo ng mga hospital, di mo support. So, most likely, atong taga-aghigayon sila nga ilang palabihon ang katawhang subuanon kung itandi manghigala nimo sa kinini ang dikta atong usa ka tawo mahigala nga tuan na mag-opisina sa Oak Ridge. Ambot og nagsugod na baka to siyang opisina. Kinahanglan masigud to nga mag-opisina siya para nasay kasulutan sa iyang mga branded. Ato lang ni agi kataw-katawa mga sukin tigpaminaw. Karon nga buntagas tupan uban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya ang mobile clinic ni Pambari 4 day magsugod na sad. No? Ang mobile clinic mga higala nga mo libot ngadto sa kalungsuran kanang mga anak nga mga programa sa katawhan. Dili man na lisod man na imo nang babagan. Kaysa ako nang giingon kanang 200 kinini ang 250 million nga gigasto lag usa ka adlaw ni Gwen sa iyang Pasigarbo Subo. Papay labot sa Suri-Suri Subo ha. Kanang 250 million. Syaro, okay lang mo na murag vista mo ga Suri-Suri mo ga sayaw-sayaw ga kaon mo la mo taman sa ginhawa sa kwarta sa katawhan. Unya wa mga higalay wa gani dental chair ang atong hospital. Straight to the point. Sinini Triluya day mo day ikaw ba ni Bakaltos? Ayo kay rapaspas kay naka-supply diri og pangan si Jolie Flores diri mga higala. Nga naminaw sa itong programa day karon. Good morning naman yan. Straight to the point. Karon og ikaw may board members diha nga nabutang anang maong First District. Duha ka hospital nang gidumalas probinsya diha. Kay kanang Talisay mahigalang hospital sa national government pa na. Straight to the point. Pero duha ka hospital ang naa diha, ang District Hospital sa Mindanilla og ang Provincial Hospital sa Karkar. Kung ikaw may board member anang First District, kung saan man mo piyong lang kasi mong mata, ana? Mo piyong lang ka, okay ka lang? Ato lang agi kataw-katawa, mga sukid paminaw. Kusa mo na inyong hunaon og maayo. Ayaw mo og tuo sa dikta na ng usa ka tawo. Nga, dili manghigala maghuna-huna og kaayuhan sa probinsya. Straight to the point. O niya, kinini ang, adto na lang to siya, pasagdi na lang to sa iyang OOTD dito sa Oak Ridge. Ato ni agi kataw-katawa mahigala karon nga buntagas tuman-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan ari punta sa Cebu City. Orbida wa kay ko kasulod ni Cebu City no kay nalingaw ta sa Kapitolyo ato pud sundon unya. Kay naon sa ba mahigala nga ni may isyu lagi sa sakyanan. Labot atong mahal man kay pagkapalita sa sakyanan. Straight to the point. Ang kantidad matod pa 3 million ragi palit og 4 million. Pero doon na po itubag anang pikas nga habig. Pero karon matod pa human sa isyu bahin sa mahalong sakyanan nga mobalor og 4.4 million pesos. Laing na diskubre karon nga transaksyon diha sa syudad mao ang pagpamalit og t-shirt nga mobalor og tag 20,000 pesos ang matag usa. Kamahal ba po na nga t-shirt ng tag 20,000 ang usa? Sabiha day pod ining mga taga City Hall kung mauho na. Doon na ba'y naana unsa man ang t-shirt Louis Vuitton? Pero naka sa gobyerno nya gamitonon sa gobyerno murag dili maayo pod siguro nga ato pagamitong Louis Vuitton ng mga tao diha. Kanang bitang buaya mga higalang sinina, di man kay nana gyud ka. Mahal inanang tag 20,000 bida. Unsa ba na? Gucci na? LV unsa ba? Hermes? Unsa man Versace? O baka Chanel? Ato lagi katawa-katawa ha kay di amay na discover tag 20,000 man ang usa ka t-shirt. So ato lagi katawa-katawa ni 20,000 t-shirt perbida no kalingo-lingo sa taning kalakiha. Ato sa naglarohon og usa ka tinuod ha. Kay nakasakop man sila ron sa kuan mo lagi ni ang tan-awonon no. Pareha po dis Kapitolyo, talawar ko dis Kapitolyo. Kana tanan nga mga transaksyon dinha. Kompleto man ni ron. Naman sa Isdurano diha, na sa Isgana, napoy mga abogado nga naa, nga mo kay da kay kaya lago ninyo da mahibaw-an gyud ang mga transaksyon ug unsa na kay naunsa ba nang kamahal ba ana no
Kining Kapitolyo na gini mga transactions nga upan ni makita ng uban. Kaya dito sa City Hall mahigala, na may mga nakita. Onya binamahala po ng karon pa sa kuno 20 mil. Unsa man na round neck nga t-shirt day or pulo na ay naigwelyo. Induta siguro ng t-shirt no, ha? Bugnog siguro kaya isulot. Atay pagtagad robon taga sa Patuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kuan man to nagkatubag-tubag naman to sa sasakyanan. At sa nang subay-subay yun unya mahigala kay mitubag man tong taga-ubo man dito day. Ato nag-request sa sakyanan, no? Nag-request yag mahalon nga sakyanan. So matod pa ang presyo ng sakyanan na 3 million. Ang gibayaran sa gobyerno 4 million. Na ato nang subayon mahigala unsa gyud ang kalakihan. Unya ni apod mga higala t-shirt nga tag 20 mil. 5 ka t-shirt por bida 100,000 5 ka t-shirt pastila no. Kami dire nagmantin-mantin lang may gitar-gitar lang. Parato ra ka ng gitar oy. Taga ato ni tagag pagtagad mahigala sa Patuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang magbubuhis mga higala, gitar-gitar o niya ang nanarbaho, ang mga salugoon sa lungsod, tag 20 mil man t-shirt. Yahaya ha? Taga-tagan tanig pagtagad sa Patuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala, Vice Mayor Tomas Ospiña wa makayon sa disenyo og ruta sa Cebu Bus Rapid Transit nga iyang gihulagay nga wa na magkadimao ug wa na mo silbi sa tinuray nga katuyuan nga alang sa pagserbisyo ngadto sa publiko. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na kanhi asawa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Elizabeth Zimmerman gihulagway nga mas niniwang karon ang kanhi presidente apan wa na kini mag-inom sa iyang maintenance nga mga tambal. Straight to the point. Kinaguban pang mas gitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1.